Nanawagan og hustisya ang pamilya sa 70 anyos nga lolo human gipusil patay sa usa ka army nga sumapa hubog niadtong higayunan didto sa Malingen Island sa Bien Unido, Bohol. Gila ang biktima nga si Leopoldo Saligan, residente sa Puruksay sa Malingen Island ug kanhi sakop sa Philippine Constabulary. Sumapa sa Bien Unido Police Station kauban ni Saligan ang iyang mga pagumangkon samtang nag-istorya kini sa iyang kasinatian isip PC. Apan kalit nga miduol si Corporal Raymond Kasipli Sakop sa 47 Infantry Battalion Charlie Catalyst Company. Na-deploy si Kasipli sa Malingen Island kay na-lockdown ang isla nunod sa daghang mga residente nga nagpositibo sa COVID-19. Matod sa mga saksi, hubog si Kasipli ug nagtuog kini nga siya ang gihisgutan sa mga tao. Nahitabo pa ang panaglali sa duroha o giuwang sab sila sa mga tuwa sa dapit. Apan matod pa, kalit nga girakrakan sa suspek ang tiguang nga mao hinungdan sa iyang kamatayon. Human sa pagpamusil, mibiya si Kasipli o miadto sa balay sa barangay Kapitan aron mo surrender. Naana sa kustodiya sa Bien Unido Police Station si Kasipli nga magatubang og kaso. Wa mohatag og pamahayag ang suspek ug ang kadagkuan sa 47th Infantry Battalion.